O karong adlaw, Todos los Santos, pista sa talmang santos sa tibuok kalibutan, sa tibuok universo, sa tibuok langit ug yuta. All Saints Day, November 1, 2022. Magsugod kita pagpaamit sa buhay nga pulong, ang pulong Dios karong adlaw sa tibuok gayud nga kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 12. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, miingon siya, mitungas siya paingon sa bungtod, o milingkod dito sa bungtod. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinunan, o gitudluan niya sila, nining musunod. Bulahan ang naila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapausanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon siya silang tanan. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing ug makita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan ug isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan o daog-daogon sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagbaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila ngadto kanila, o giingon usab sila nini pagpasipala, o ang mapropita giingon usab nila pagpasipala ang mapropita o ang mga kauban kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo daygon, ang Ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw o bago palagyo natong nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, unang adlaw sa Nobyembre 2022. Kapistahan karon sa tanang mga santos nga naa nakasud na sa kingharian sa langit. Todos los Santos, Nobyembre 1. Karong adlaw All Saints Day. O karong adlaw niingon ang Ginoo kanimo, tanan gayud nga katawhan. Bulahan kun ikaw daog-daogon, bugal-bugalan, panamastabasan. Bulahan ikaw kun gilutos, gidugdaog, gilibak, gitamay, ang pulong bulahan mo'y gisulti sa Ginoo sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Sa unang pagbasa, gisulti usab sa Ginoo. Ang unang pagbasa, daan naman na, karaan huli di ka sa Bible, apan labas ang pulong sa Dios sa unang pagbasa. Ang unang pagbasa, nag-abot ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan, gikan sa kasadpan, gikan sa sidlakan, gikan sa bagatan, gikan sa banan, nag-abot. Kunya, nag-abot dito sa kingharian. Kung sa ilang pulos puti, pulos puti. Ang ubang tao nagutat kinsa man kini siya, ug ang Ginoo labaw gina sayon. Mangutanag kinsa nagputi nga nakasuod, ug mao kini ang imong itubag karon. Mao kini nagsunod og puti gikan sa mga nagkalain nagpit sa kalibutan. Ang nakasuod sa gingharian sa langit, ang nagputi. Unya mo ni itubag karon sa naminaw ug tan-aw. Mao kini ang nagsunod og puti nga nangandoy pagtan-aw sa naong sa Ginoo. O kay nagsulod og puti. Unya sila nakasuod man sa gingharian sa langit, nakakita sa puhi nga panagway sa Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo. Kamo ni pangandoy sa mga tao dinis kalibutan, ang pangandoy sa tanang mga tao nga makakita gayon sa panagway sa Diyos. O kinsa man ni, unang pagbasa sa Salmo ikadong pagbasa, ang nagputi og silina, ang tanang mahiusa sa Ginoo. Mahiusa ba? Dili makibuwag, niya magtuman sa Ginoo.
may usa sa Ginoo, nya motuo sa Ginoo. Muhatag siyang time, talent, treasure, siyang panahon, siyang katakos, o siyang bahandi. Ihatag nga way kabubuton. Kinsa man ni, muni ang mga kapo sa espiritu, muni sila ginugtao, gitamay, gilutos, may kalibutan, na nagsubo, nagkila, ipaantos. Unya, muni sila ang mga tao nga gilutos tungod sa Ginoo, gitamay tungod sa Ginoo, gibugal-bugalan, gilutos, pagkabulahan sa mga tao nga nakasuod sa gingadan sa langit nga mao ang mga santos. Mao kini karon ang kapisan sa tibuok universo. Maghikay ang tanan panimalay. Probinsya ka man og dili, adunahan ka magkabus, maghikay ang tanan. Maghikay ba magluto unya ipakaon sa kadaghanan. Ipakaon ba dili kay Nobyembre 1 ibutang sa lamisa, unya pabuton ang mananabtan, ibutang sa altar, unya nagkutang kandila, unya di pakaon sa mga tao. Una karon ang bato ka probinsya, halad-halad. Karon, muna manguli ang mga tao kay muhalad. Kung hikay unta ang mga tao, ipakaon sa tanan, sa uban. Mughikay ba, magluto ba, karong adlaw. Pagkabulahan ko ikaw magluto niya, ipakaon ng tusuban. Buhatag ka, sa imong time, sa imong talent, o sa imong katakos, o panahon. Imong ihatag sa uban, manghihatagon ka ba? Pagkabulahan sa mga tao nga magtuman, maglikon sa pagtuo, pagkabulahan sa naminaw nagtanaw. Naminaw sa pulong. Ang pulong Diyos, pagkabulahan imo naminaw ka karon. Kung magtuman ka, nya magtuo ka, maglikon ka sa imong pagtuo, manghatag ka, pagkabulahan sa mga tao karong adlaw. Ganawan, dungan sa kapistahan sa mga santos sa langit, todos los santos, way gipili patag tiguang ngadto kay nakasuod sa gingharian, muna sila nagputli, muna nagputi. Tanang mga pari nga nagmisa sa kalibutan na nagputi. Unya kini nakasuod sa na nagputli, way buling, wa gyud magbuling-buling, nagbalaan, naghuli, nakasuod sa gingharian sa langit. Mao ni sila. Apan kumusta ikaw karon nagtan-aw? Samtang buhi ka pa ning kalibutan, kumusta man ang imong pag-uli sa inyong kaugalingon? Ang pagpaminaw sa buhi nga pulong sa Dios. Kumusta naman? Way trabaho ug adlaw. Kay miuli ka man, misaldi ka man, naminaw ka man, unya unsay imong gibati karong panahon na? Mubalik ka ba sa pagtuo? Mulig-on sa pagtuo? Mubalik ka ba nga doon ka paglaong? Ang mahimo kang bulahan? Nya magmahimpit ka? Magbulahan ka? Unya maghuli ka? Aron ka makasuod sa kingharian sa langit? Mao ka na ang mga santos na nagputli, na nagputi o gisulob. Gikan sa unang pagbasa, sa Salmo, sa ikaduhang pagbasa, ug hangtod sa Ebanghelyo. Ang Ginoo mitudlo kanimo, misulti kanimo. Lakip na ang mga apostol, mga disipulo, ug ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan gisultihan sa Ginoo karong adlaw. Nga kung kabus ka, di ka moghikay, ihalat ang imong kaugalingon, time, talent, ug treasure, imong panahon, imong katakos, ang imong kaugalingon. Alang sa uban, ay pagpaniguro, ug imong kaugalingon, ay pagsiguro, ihalad ba? Ipanghatag, aron ka mahimong mulahan. Pagkabulahan mo kung nilutos ka di kalimutan, gilutos ka, apan niya, gilutos ka niya kawatan ka, bukuro ka gipulis, kawatan naman, huwag ka mag-usab, huwag ka mabalik. Ang buot ipasabot sa pagkabulahan, kadtong mibalik, nag-usab. Nagpasol, naghilulsol sa iyang mga sala, nga dili na gyud mo balik og sala, paghimo og sala. Kay ang mga tao man mahadlok mo himog sala. Nga naman, kay ang sala adto ka man gyud sa buhay Ginoo, impierno. Ang sala, muna ang sala nga adto kay butang sa impierno. Ang way sala, way buling, himpit, unya balaan, makasud sa gingharian sa langit. Muna ang mga santos. Unya happy fiesta di ay sa tibuok nga kalibutan sa tanang mga santos. Maghikay ang tanang mga tao makabus o ganunahan, mapobre o madato. Maghikay apan usay gibuhat sa kalibutan karon. Nagluto, naghikay, gibutang sa altar, magpaabot sa mananabtan, pangadjian. Nindot man ang pangadji, ang pag-ampo. Apan taas kayo ang ilang pag-ampo. Murag para sa iyo ba? Taas kayo nya paghumag, pakanon ka ba, paimnon ka ba? Napay tupa, napay makahubog, ilimnon, napay sigarilyo, napay tabako, napay pagkaon, napay sudan, ibutan sa altar. Di kayo pagkaon ng tao. Halos ang tanan. Apan dulay uban, in fairness, magluto, maghigay, ipagkaon gayon sa tanan nga mo abot sa ila. Ipagkaon. Dili kay papabutol kay pangadjian. Muna ang kabutan, gingon na, tisyon nga sayop. Sayop na pagtuo. Gitulo ang bakat na. Bakat mo na, sayop mo na. Adunay tradisyon, nga hugot ang pagtulig o pagtuo, ipasa-pasa, kung maghikay ka, ipagkaon
kaon alang sa uban. Dili kay papabuton, magaladhalan. Muna ko kung ikaw muhalad sa imong sa uban nga to sa kahoy, sa mga demonyo nga binuhatan, mga panuwalay ba? Nya mahigugma kag mulawan ug maayo, mahigugma kag sa lapi, mahigugma ka sa imong kaugalingon, muna nga mangangkon ka na og imong kaugalingon, mangangkon ka na ikaw tag-iya kinabuhi, mangangkon ka na ikaw tag-iya og sa lapi, mulawan, mahandi, mangangkon ka ba og mabutang dili imo. Ayaw pangangkon. Kay di ka gimabulahan. Bulahan ka to nga mobalik ron, mobalik unya biyaan ang imong gitawag og Dios ning kalibutan. Ang imong akon asa kasing-kasing nimo ato ka mag-ampo. Balik sa pagtuo kay usara gyud ka Ginoo. Unya usara gyud gitukod nga simbahan iglesia. Mao ang Katolika. Universal ba? Usara may pagtuo, usara may Dios. Usara may paglaom, usara may bunyag. Gibunyagan ka usa. Apan ngano man ang gibunyagan do na may bunyag, baptism. Apag liod ka muna kita confirmation, baptism sa Holy Spirit, confirmation nga nadawat nimo sa bunyag ang espesyal nga kasa. Usab may special nga kasa, muna maminaw gyud og Life in the Spirit seminar with the Blessed Mother Mary. Maminaw kay ang basic man na Life in the Spirit seminar with Mother basic dili tanan. Kay kung gibutang pa ang tanan, gisuwat pa ang tanan sa Biblia, di gyud maarang ang tanan. Kung gibutang pa ang tanan kaagi sa Ginoo gikan sa paghimugso niya hangtod sa 33 anyos, kung gibutang pa dili maarang sa Biblia. Kung moampo ka, nya mobalik ka, mag-antos ka. Kung propeta ka nga gipatay na tungod ng panahon kay nagkasalaman ka, mag-antos ka, musulti ka, mag-antos ka din sa purgatorio. Aduna di purgatorio. Aw ba di mo tuog purgatorio? Di cleansing place ba? Aw ba dili mo tuog santos? Kinsa man imong isuod, imong isikataw, dili mo suod santos, di mo tuog pista, dili mo tuog Nobyembre 1, 2, di mo tuog adlaw sa baptista sa mga santos. Ugma Nobyembre 2, muna gitawag All Souls Day. Kalag-kalag ugma. Kalag-kalag, pwede mo hikay. Apan nganong islabaw man? Kaya mga tao kag panahon na gusto lang kag maghimubalaon. Maghimubalaon. Imong hatagang higayon ang mga santos ug ang mga kalag. Ang uban mga tao, di mo tuog kalag, ug maalaw, di mo tuog. Kinsa man mga kaliwat o mga sadusiyo. Yan kinsa man may mo yaw-yaw, may mo sulti. Yan magtudok, magtambang. May kaliwat sa mga parisiyo. Munang gisulti sa Ebanghelyo karong adlaw. Ang unang pulong nagputli. Ang salmo, ang imong tubag, pagdaig, nga okay tawhana ang nagputli, nga nangandoy pagtanaw sa naong sa Ginoo nga di makita. Hang until now, di magpakita ang Ginoo, di makita ang Ginoo. O ang makasuod sa gingharian sa langit, mo kadto mga santos ang nakakita sa matuod nga panagway sa Dios. Nga hilabin kahayag, hayag, sobra kahayag, siyang kahayag, siyang dalan, ang kinabuhi, o siya ang kamatuoran. Muna ang Ginoo, labaw sa tanan, the Lord of Lords, the King of Kings, the matured people. Hingko na ba? Hingko na pagtuo. Muni ang mga birhen, ang mga hingko ng pagtuo, magtuman kung unsay kabubuton sa Dios, magtuman na milik-on siya pagtuo, mitawat sa tanan, kasakit, kalipay, pag-antos, makadawat ka. Apan kung di ka makadawat o pag-antos, di ka makadawat o kalinaw, kalipay, magpapili ka nga hiwi sayo. Ano mo, ang Ginoo buutan, may gugmaon nga luyon, dili makinugsanon. Pahamtag Ginoo gustisya. Pagkabulahan mo kung ikaw, kabus sa pagtuo sa Espiritu Santo. Kabus sa Espiritu Santo pagtuo, pagkabulahan mo nga ikaw gilaw-daog. Pagkabulahan mo ikaw nagsubo tungod sa Ginoo. Nya ikaw mag-antos, nga ikaw magpaubos sa tanang panahon, mapaubsanon. Ang tanang mapaubsanon sa tibuok universo. Kung magputli ka, di ka maguling-guling, magbanaan ka, ang tanang magpaubos, mapaubsanon, makasud kayo sa gingharian sa langit. Amen. Himaya sa Amahan, himaya sa Anak, himaya sa Espiritu Santo, maigun sa sinugdan, hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.